2006. Pinasastig ko ng bara. Ikaw ba't ka batol karugin na? Yo, langasan nyo ba? Big shout out sa Pinasastig ko ng bara. No? Salamat. Atong venue, Apollo Sports Bar. Siyempre, DJ ECQ. Rapolo, The Concept Store. Check na ninyo ang mga bagong release na check nyo sa social media. Ikaw ba't ka batol? Sa akong wala. Gikan maasin sa Leyte. Malalas para ni Umerta. Cruising down the bypass, bangers on repeat. Pretty girls, I like that mapakigos mga peak. Never just a cover, pag Leon was underneath. Pagka-peak sa beat. Living Bryce. Sound to oh! Gikan buaya, lapo-lapo, malalas para ni Errol. Yeah, shout out Sprout Productions, silang Busral, pagbilang Boss B, siyempre, sa mga tropa ko nato sa Maase, no, sa Leyte, shout out Julia. Alam ko intos, daog si Errol, pili niya una, Omerta. Omerta, pili niya una, Errol. Yo, binatan niyo ba? Judges, binatan niyo. Pinasastig ko ng bara, first round, Errol. Yo! Game? Kisay ni Are, pag nagi minefields, be, isang kamot. Isang mo ba? Balago mo ni Are. Naghonoy. Salamat. Diba sila ni Hinskill na silat? Imong kauban ng tambok, pero ikaw ang pabigat. Duha ka animal daw sila, Brad. Pero si Are walay puntos, boss. Saktong baboy imong kauban niya, ikaw ang anay sa 2x2. Daghang nakasaksi nga wa nagsilbi si Mista ug si Bryce. Unsaon pag-click, ikaw malnourish nga imong kauban ang lirais. Kay ba ka ano napilday mo dito? Kay bati kay yung dumigo. Kinsa may ganahan nga mag-fusion si Piccolo ug Majimbo. Bad influence kay si Hinskill nimo, mauna ako masandok. Sige magkuyog ni Jollibee, wag yapon ka nanambok. Aso kay lang duwa. Katong si Shaido og Biwi ng kalaban. Nay dili mo aso nga igurang gipatuyok ang baboy ug kawayan pastilan. Sa 2v2 si Ba! Silang duha ang nabembang. Gitripan sa BSK Boys, ilang tandem kay nasemplang. Sa chemistry kuwang tambok ug daot automatic nga matembuang. Unsaon pagkatimbang para mabalance kung di nag-balance inyong timbang. Unsaon pagdaog si Shaido daw Biwin is B. Nga ilang gihimog night is B, matik makahon. Di ba? Pinugos gid ang ganahan. Gi-connect gid sa night is B, awa letra, wa kadagan. Mag-reference magug sapatos, idipildis balagbagan. Inyo gihimog night is B, resulta kamunuoy gitamakan. Padol diri ba layuan ni may. Kira dira ako dapit boss. Okay ari ta. Kamunuoy gitamakan. Pero kay ba mo bright yan eh. Iyang kontra di daw mo to Ginoo kay atheist. Guwapa kay kaguyab di ka kay ba mo pronounce? Atheist. Iyang kontra di daw mo to Ginoo kay atheist. Nanguyab ko siyang igsuon, gisugot ko, ana si ate, yes. Abnormal ka di. Di ka mao mo pronounce kinimbugo way kwinta. Mauna, imbis magtarog skwila, luluan ng maestra. Ate yes ay mong naong. Nga nakabatil niya si Rain siya ilaha. Ingani ang teknik. Iyang gignanay. Mura kag 4 of spades kay wa kay unique. Unsay wa kay unique? Basigwa kay utok. Dapat imong giingon, mura kag 4 of spades kay way unique sa imuha, di ba? Sa imong kabugo ako'y tapal. Sakto na ta pagka-pronounce, di na pud mao ang grammar, wa kay unique. Wa kay ayo, wa kay lami, wa kay buot, makapungot. Ganahan ra ta ko mag-line mark, dibate no kog sapot, piste ka. Confident ka mag-English niya mong utok pang CR. Kung mag-apply ni call center, kulatahon ni sa HR. Mauna,
pagbisaya na lang lagi, babala na sa new breed. Mutagos pas language barrier nga pataka o gumpid. Akong kumo si Muta, katagang naka full speed. Kung di ni ka mao mo English, ako'y bahala magpa-nosebleed. Ibuhos ang aura unang tuyok sa turna. Sawa akong round, ikaw ang goalkeeper sa Hadouken nga gipurma. Feeling God kay ang buang hoy umerta ay pugsa. Ay pag feeling Ginoo kay ateis imong bunga. Nanduan, Umerta. Atiyis ko ang kontra. Lami ka pa kanunog panos nga bilat. Ako ko na'y pabigat pero waka naka-flip top. Oli na dito Iapas na kasi mong papa. Akong giluluan ang maestra pero imo tong mama. Kailangan kag binastos. Pagawa sa paglulo, akong gipakaon niya yung takong tos. Apollo fucking game? Apollo game? Sa akong miagi nga lakaw, natagamtam ang panghinaot, panagsumpaki nga makatagbaw, biwin og saydo ang kaabot, mo ko'y gibating kapaaw, hinuon galagot, kay pagahuman sa mga mamaw, iatubang na kong bayot. Kung bayot ka, dapat nga bayot ka. Nga imo manggi ka sakit. Wamay, imo manggi ka sakit. Wamay mo judge ni mo bisan pa. Pangandoy pa nimong magpalaygit. Dagang nakibaw sa tinuod. Ay napakiglalis. O di kakanahan tawag bayot. Inom ko sa kadosenang antibiotic. Kay sarap battle ni Misod, ang tumura kay mga hubog. Pasumangil ihatod, niya ito padaigtog. Ay dinay nangagalawan, ayaw kalimod. Klaro na iro sa imong pangalan, imong hilig makigdog. Klaro na iro sa imong pangalan. Walang sa gilo, ipalubot o bali-bali. Ako na lang. Sa mga gipalubot o bali-bali kay nabitsinan. Ako na lang ba? Ako na lang mga adro o pasensya. Pamangkod na bantayan ang Ajinomoto, mga nauto mo ni Ja. Notorayot is to binayot mo na yung moto everyday. Kung si John Leo, Supreme Yawa, ikaw Super Bayot, Ultimate. Ako mga mugna solid, imong mugna solid waste. Akong aura mang ligis, imong aura Bronny James. Sa bagong Lodi Cakes, mahimo kang piece of cake. Ni magamit imong damurag na sangit niya gi-confiscate. Mo patulog baji, ug laki, stupid fucking gay. Para nako dili kahait, bisang gitawag pagag double blade. Kayong nagtuo kagahi ka, dahil pakyaw pinadulit. Bulaos ka kapos sa letra, dire ka maumpid. Imong kontra, umirta, magliso yung kagumpit. Iro nga taga-buhaya, may pag ikaw ang ni forfeit. Tanto, Errol. Piste ka? Bayot daw ko. May anggil sa piste. Pangutan na imong uyab, kinsa una nakakuha sa kong pagkalalaki. Ha? Inganaon pagribat, di pataka og tubag. Irogig ko, maong sige migdog si mong uyab. Atay na ilog, hindi na kayo. Prating. Nga, isa to. Bugo kay ka, Pards. Kung akong mama maestra, imong mama guard.
Round 2 game? Mura kag Arthur Neri sa timo. Sa R&B kaya makigbisog. Karon suway kog kulot-kulot sa tingog kay sumbagon ko na imong liog. Taas kay kagliog. Subaya mga gago. Kung mas stiff neck ni siguro dugaya maayo. Taas kay kagliog imong kachoy kay musikad. Ganahan imong papa mo duha kag basket para pohon kay musikat. Di pa inom og gluksi. Pero sa tambal na ilad. Para mo taas iyang height, iyang liog na lang giinat. Di ba? Taas kay no? Pero mawagtangan ni rog tingog kining shit kay mabalaka. Ang gitason siyang liog fitra kay sa akong katana. Bagong baid ni punyeta. Imong suit dili mo benta. Inig slash hiwa ang Adam's apple gihimo rag fruit ninja repa. Shout out sa iyang papa. Yo, kusog kay ni magmariwana. Sa bisyo dalian. Ang problema dugay kay masakaan og tama kay ang aso taas kay agian. Kay yawa taas kay o mong iyang uyab ni reklamo. Ang kalagot kay doble. Kung himuan daw kag chikinini, mura siya gasupsop og puste. Piste ka? Kay nga no laging nga anak kag liog. Siguro hasil gayo kung ma-depress niya ang gago. Para mamatay inighikog ang kinahanglan PC sa barko. Kay kung kanang PC lang agagmay, di na magsilbi sa bulok. Kung mag-turtleneck ni ang buwang mura kag utin gituok. Nga di ba? Yo, nga di ba apil ka sa liga nga ang host si Mike Pantejo? Yes, ayahayas kanahan. Kung mag-spit sa kilid, na flip top MC, gaatang. Pero bagay ba yung mundo ni Mike? Promise inyong tandem palaban. Imagine na ragod kung maapil mo 2v2. Long neck nga MP inyong pangan! React mo ba? Long neck nga MP inyong pangan. Pagkaluuya siyang liog. Nya di ko na undangan, bahalag di magmatter sa fans. Kung ako panimo, you better guard your neck, murag AG Power nga stance. Puro na lang ba about siyang liog? Malamang kanimang beach ang gibangga. Pero actually, no need naman day patas unsa, total stretch naman kay na, mag-change topic na lang ta. Nung sa tubig ha, yung topic ta bay. Mag-change topic na lang ta. Napilig hari ng diga pag niagi, di ba? Naibabay sa tubangan. Ilahang diskartian. Natagak ditsus pagtubag. Iyang rason, wa daw niya tarunga kay magsilo siyang uyab. Abnormal kag uyab. Iyoton ko tos totoy noon. Ops. Basig mapungot. Inga na mo tira og babay sa kasing-kasing mo duot. Sa pagpanguyab ka natagak, di pagahi halata. Wa magani ka nagsilbi sa babay sa may laki pakaha. Why solid nga na gain. Kining bulay og motobag unsaon pagka married to the game. Wa gani ni daog pagpanguyab. Di magsilbi inyong umerta nganong nako nakibangi. Puro sligon gipang buyan na wa iyang naong kay nawangi. Nganong gasukol-sukol edi kulata na sinati sa una. Niapil ka sa hari ng diga karon gidigahan ka sa hari. Tani. Ganto, Merta. Errol, kamusta? Imong ngipon okay na. Pinasat ka tuig mo milabay. Usa ka nakailag dentista. Kay sa experience niya sa una, perting uwawa. Kay last ni mong papasta, gitauran ka carbonara. Pero okay na. Yang ipon sa patel, na maapel. Kung si John Leo, si Batman, ikaw si Captain Marvel. Kung sa tagakay nga duwa, ni-claim siya dito og
Tag-iya daw siya sa kapela. Grabe ka, isog. Ayaw gidin na nakakalawan. Ayaw kalimod. Yes. Wabig nawa, napakan kus buhaya. Tauran, ikikog. Pero nanilinya nga. Nanilinya nga, iyang tira puros ngipon. Pero iyang maplat. Ang iyang, ay, sorry. Iyang tira puros ngipon. Pero iyang flatline ang matit. Iyang flatline ang matit. Okay ra ka, sir? Basin ganahan ka pala paro og buzzer beater. Basin ganahan ka pala paro og buzzer beater. Una pa lang si Mike Tyson ni Ria. Iapil na kagpapaak. Ikaw man taga-buhay pero ay nakauyon si mong pakagat. Balik ko. Di ka magsilbi di Rimigog, Di ka magsilbi di Rimigog, imong gusto bars. Dili ni shopping mall, ug mag-isgot ko cards. Dili ni shopping mall, ug mag-isgot ko cards. Daw sama sa publiko, imiginahan ug way ka art. Di na kinahanglan diri i-roll nga murag akong gusto charge. Oh. Og magito nimo, usa ka critical thinker. O gwapa, imagina, katubong na ay blinkser. O tinker, imagina, Dota, diri madaot kag tuda. Kay di kami tanog charge sa unang barang ay imong pagpanaw, imong pag-apil. Kay kung ako na imong charge ka pinabara, ikaw matungnan sa first skill. Para di mapike, idugang ka sa kiling. Murag bana ni Gretchen, ingana ang feeling. Hipuson aron lang. Way evidence magpabilin. Niya kung kinsay mag-atong ang sunod na missing. Di nakalatas sa ikaduha. Pangunang bara, raka. Miso di sink in sa una-unang mulusot pa ka. Sa pangandoy ni Mang Manguna, sa unang bara, pangandoy ni mong manguna, dire ka mo bara. Kasra, Delon. Kira na mag-starter rig, wapa bitaw kaguyab. Starter giligon kunyo ba ayo ano ba? Hambugiro kay nga naka-flip top. Nya dire mag-starter makalimot. Unsa na joke? Ay kabalakay, guman ako patsupasin mong uyab, kamo na duha ang mag-choke. Di na lang ko tanaw sunod. Ikaw, magod. Kada kag uyab, huwag gina ako gida akong uyab para di madamay. Yaman gida. Juan, I love you. Round 3 game. Boss. Abi ko gunang bara para sa mga newbie. Napil lagi ni ang bugos. Taas og liog, hungaw og tingog. Si Casper man sa motos. Di ba? Pero binali ang mahitabo, maoy pakay sa baraha. Sa round 2 ninyo nakita nga si Casper gipatay sa kong katana. Motos bars, bitch. Kaya ba mo sa kabagsik ang venue nila sa Leyte? Ilang organizer ka mao. Kay kung kusog ang crowd reaction, yawa na mo gawas nga aso, real talk. Di ba? Hanip may pa-smoke effect. Pero ang speed sa cancer makasuka. May pa ilang stage mo aso, ang mga butler way ikabuga. Kasagaso ninyo yun. Lahi inyong battle rap gago. Dire, no need na og smoke effect kay permi init kada baylo. Tumurado mo sila ha? Sa judging mo, mapas mo.
Kung diri inipangay sa punches, ilaha padaganay og aso. Atayag stage niya sa lahi manggid sa uban. May buong na lang ang mga agi kaya binilag barbecuehan. Feeling may magod kay mo. Maong gipasuhan na magsugod. Feeling sikay mga buang sa stage na magtuog, mga bugo. Nya gets na ako karon. Kasabot na ko niya. Bantog day permi sablay ang tira nya di direkta ang bira. Murag Counter Strike ra gud nga setting. Manuwaay mo di ba? Malamang kamo daw ma-expose sa smoke, makatarong day mong pika, maong sabto nato siya. Ulol ang taga Leyte, matakloban, umahanaw kalit. Pero muribat ni, taga maasin man ko, maoy permi ibanggit. Okay, itagak sa turna, magpanyagets ka sakit. Kinin taga Salt City, patilawog kapildihan nga pait. Feel mo magsilbi ka sa turna? Ang abilidad ni mo masukod. Kung bagsiki ka pag minefields, wako'y pakisa na dungog. Ibunal di ka noon. Karong gasolo ang tukog. Di lang basta expectations ang balion, apil imong bukog. Kay real talk, kung di lang 2v2 ang needed, why umerta sa flip top pahong? Basit kalimot ka, puro starter ka sa abrigana, nya feel mo deserving ka dayon. Si Hinskill, ray pwede na dito, kaya proseso, wala sa yun. Sa ato pa, nasabit ra ni sa HS, murag Keto 12 karon, maong dawata lang dudong. Nga kung di ka taga Leyte, nya di mo migo ni Hinskill, nya di to veto ang needed, malamang imong pangandoy maghilom. Tulo ka rason, imong gipatungan, maong nitaas ka karon. So fuck you, kay karapatan mo gamit ana nga anggel, ako mismo mag-ingon, kay wa nimo gisalba imong kaugalingon sa opportunity. Ang opportunity mismo ang nisalba sa imong kaugalingon, nya manghambog ka? Ha? Love you Inday, wa kalimot. Nya manghambog ka? Kaya sa unang wala lang di ay. At last, mabunog neron og punches kining talaron magluya. Di undangan akong taman para dihata ang pagpuwa. Sa turna akong mukatkat, akong gama ang musaka, i-make sure nga sa unang bara, akong bara mag-una. Nasra, numerta. Fuck you, kabay! Gusto ka mang damay! At least buhi pa ang nanay yung tatay. Tatay na mong mama! Sige, pagsyagit. Damay pa ang uya, pero mama, di na ni mo mabalik-balik. Musukulig duro sa katay. Ug kinsay mo ali. Ug nay mo pinatabo. Sukulan og pinatyanay karon kinsa man ni. Kung nagtuog mo pabor ka, akong pangana dunay ti. Ug sa Tagalog pa ba, hindi ka obra. Pangalan ko Maite. Maite. Bisan mang lag pag Facebook, ako kay po nang nasusi. Nga mura kag naong nga si Sirdeo kung magpa kalbo kag tupi. Mura po kag naong si Duran. Naganog naong nga giangkon. Sirdeo, Duran, kapag di mo pangan, roll on. May pa na ba? Napakay may mong rounds nga tarong. O di ba ka i-roll? Grinder ron, sa kada rounds ka dugmokon, pero nanilinya nga. Yung flatline ng matit. Pero na itong hanat sa second round. Natural taga-buhaya. Sa basa, nanulong. Sa sprout ka di patubo. Pero ang tinda ko, dakong ulo naman noon. Ipabalik ni sayuta. Pero dili nga itanom. Liso ni bulong, literal kang ilubong. Sa mga kabrakit daw di pagpangandam sa maigo, magawanog bara magbaha. Di kan sa Jawa nga dilubyo. Abi ba og ninja? Ray mo patay ka ninjo? Apan di ay la ninya ang mupatay ka ninyo.
Di man ni makaguba. Kita may dili sa upan. Akong kalayo di mapula. Samtang apo na katanan. Abi ni mo human na. Buyo pa ko na human. Kay paghuman sa lapida. Ay, abi ni mo human na. Buyo pa ko na human. Imong kamdila na sa lapida. Ang ato ang dagkutan. Sinsa. Tayo, Omerta! Pilasero, kapangalan ko boy! Rapolo, Dagbayan 6. Pinasa Sting, unang barra. Kapat nga batol, karang gabi na. Omerta versus Errol. Papangato balik boy! Yeah. Judges decision 3-0 para ni Errol. Shaya sa Omerta. Shout out tayo sa sleeping, hypnotize, walang kukluting. O pakyo, Errol, magdama yung uya ba? CN. Mahatag na ko. Ay, dili na ko. Grabe ka, dikit ilang round 1 bay. So, kay Judge. Pero, sa ribat lang daan. Nakuha ni Umirtam round 1 nato. Sa ribat na lang sila. Ako kibase kay dikit ilang round 1. Ngayon sa round 2, round 3. Laro naman, starter sa Umirta. Inisecho. Round 1, Umirta. 2-3, Errol. Yo, Loon, that kid from Labangon, gibutor na ko si Errol kay labihan ng uyab. Shaido, round 1, tabla. So, angle-wise, parehas naman sila. Sa round 1, para na ko kayang kuha ng ilahang barber kayo. Maura, like, sangka na puro. Sa ribat, wala lang ngayon ako gipasi ang ribat. Kaya medyo reach lang para nila. Kaya parehas naman sila ga ribat. So, ang round 1, para na ko kay tabla. Sa round 2, ang round 1 ni Errol kay kapalabi gyapon tungod sa round 2 antod sa round 3, pero ang round 1 ay round 2 ni Umerta kay mauto na starter siya. So para nako round 1 tabla, round 2 Errol, round 3 Errol. So 2 and 3 Errol. Shout out sa Umerta.